Maayong gabi na itong tanan. Sa masigihapon, ano usab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. O adlaw karon nga Biyernes, pitsa 24 sa bulan sa 24 no? Bulan sa Hulyo. Hapit na po matapos ang bulan sa Hulyo. Dali lang kayo magdagan ang atong kapanahonan na magunaw na ta niabot na po ang mao nga bulan. Natapos ang mga bulan, niabot ang katuigan. Bisan sa akong pangunahuna sa ako ang kahimtang sa akong kinabuhi. Akong gihunahuna ang panahon sa ako ang kabatanon, pagmatkon akong buot, ug hangtod sa panahon na to, sa karon nga panahon. Kung tanaw na to, dali, akong hunahuna, murag dali lang kayo niabot ang panahon. Ingon ana ang ato ang kinabuhi aning kalibutan nga. Moabot ang kapanahonan nga wala na to gipaabot. O ang atong hunahuna, murag maulang, duol lang kayo nga sa gidugayon sa panahon nga nanglabay. Mo na nga, mintras sa ato ang pagkinabuhi, importante gyud kayo nga naa gyud tay mabuhat sa matag adlaw sa ato ang kinabuhi. Mga gimbuhaton nga angayan sa ato ang pagkinabuhi sama sa atong pagtrabaho matag adlaw. Ingon ana ang ato ang pagkinabuhi sa kalibutan. Manginabuhi ta kaysa ako nakita, ingon ani lang ang kinabuhi sa tao. Na tao ta sa kalibutan, unya gitakda ang atong pagkatao o sumala pod sa kasulatan, gitakda pod ang panahon sa atong kamatayon. Kani doon na ang tanang mga butang aning kalibutan na doon na gitakda nga iyang panahon. Muna nga, sa ato ang paghunahuna aning kalibutan na nga kung kalibutan nun lang ta, inana lang ato maglingaw-lingaw, hasta mo adto, magplano og unsay makalingaw, usahay masinati nato ang kasuko, masinati nato ang kahiubos, masinati nato ang kasina, tanan nga naa sa kalibutan nga ato makita, ato na siyang masinati. Mao na nga gikinahanglan na sa matag adlaw do na tayo mabuhat. Kagi kaingon ko na sama sa atong pagpanginabuhi. Kaysa ako nakita aning kalibutan na gibutang ta sa Dios sa kalibutan o gitudluan, gisangkapan sa tanang gikinahanglan o gitudluan pinagi ning kasulatan. Ingon ana kamayo ang Dios sa atong kinabuhi. Unya ato makita nga naay panahon, gitakda ang panahon sa pagkatao, gitakda ang panahon sa pagkamatay sa tao. Muna sa atong nakita sa akong nahuna-huna nga nanginabuhi ta, naningkamot ang nga mabuhi. Nya sama ra nga nagpaabot ta sa ato ang kamatayon, kay moabot mo na siya. Ingon na ato makita aning kalibutan na. Kay inigabot sa gitakda nga panahon, moabot na siya. Ug mao po ni nga sa atong pagkinabuhi aning kalibutan na, gipahibalo ta sa Dios sa tanan dagan sa kalibutan, sumala sa kasaysayan, sumala sa nahisulat. Dunay mga gihisgutan ang Dios sa una pang mga panahon. Unya natinuod pinaagi sa kasaysayan nga nang matuod sa mga panghitabo sa dagan sa kapanahonan o mga panghitabo sa mga propesya nga sa ato ang kapanahonan karon. Yun ana. Mo na nga sa atong pagkinabuhi, dili na nato madinay o dili na nato ikalimod nga nakabati na ta sa pulong sa Dios. Kay makita na to ang mga tao kanang moingon moadtog simbahan magpanon. Moadto og mga kalingawan magpanon. Sa nagkalain-lain adtuan. Ingon ana ang atong kinabuhi.
Pero sama kani nako kaniadto, ingon ana lang. Iskutan nako ang pagkinabuhi kaniadto sa wala pa ko masayod sa kamatuoran. Ingon ana ang atong pagkinabuhi sa kalibutan. Magpanon moadto dito kanang gitawag og simbahan. Magpanon og asa ang mga kalingawan. Mao na makalingaw sa tao. Nya naning kamot nga mukita para magamit sa atong panginahanglan. Tanan, ingon ana ang atong pagkinabuhi. Kanang tanan mga nabuhat sa tao, ug atong pagkinabuhi nga atong nakita nga mauna ang dagan, kanang tanan gibuta na sa Dios. Mo nang atong makita nga dunay mga tao nga taas og kahibalo. Ug doon na po'y atong makita nga mga tao nga ginatamay tungod sa pagkawa gyud kahibalo inana. Unya makita nato nga naay mga dato kayo. Unya doon na po'y atong makita nga mga pobre pud kayo. Ingon ana ang atong pagkinabuhi aning kalibutan. Mao na nga sa akong pagmatkon og buot makita nako na kanang inana. Wala ko'y nasabtan sa pagmatkon nako og buot hangtod nga naa ko'y sakto nga edad. Ug unsay madungog nato dito nagsunod-sunod lang ta inana mo nahitabo. Ug unsay gisulti nga gitudlo nato motuo pud ta. Tungod kay wa man ta masayod sa kamatuoran. Ingon ana ang atong pagkinabuhi aning kalibutan. Unya makita nato na ay nagkalain-lain nga mga katakos abilidad sa mga pagbuhat og mga butang. Sa nagkalain-lain, abilidad sa pagpanagat, abilidad sa pagpanguma, tanan atong makita ani. Kanang tanan nga mga abilidad sa tao, ang Dios mo'y naghatag ana, siya mo'y nagpaluna og katakos. Unya mo na ito makita nga gigamit na sa panginabuhi matag usa ka tawo. Ug unsay imong managat ka, driver ka ug mag-uuma inana. Mo na magbalik-balik lang ka diha sa imuhang trabaho kay mao may imong kahibalo. Ug moabot pong panahon nga pulaan ka, moadto na pug kaglain nga pamaagi nga magsugod na pud ka, magkinahanglan na pug kag kahibalo inana. Unya kana tanang mga kahibalo nga atong nakuha dito na sa nag-una nato. Kaya wala tay kahibalo sa atong pagkatao nga wala tay nakatunan bisan unsa. Mao na magtubo ta makita nato ang abilidad. Unya ug unsa mga butang nga gusto pun nakita nimo nga ganahan ka sa maong trabaho, gusto po ka nga makaton kay gusto po kang motrabaho sa mao gyapong trabaho inana. Mao na nga ang mga tao sama sa mga edukasyon. Kitang tanan nagtuon kay para makabaton og edukasyon. Kanang gihuptan anang nagtudlo na to, didto po na nagsanag-una. Tanan gikan sa nag-unahan ay na siya. Kana ang Dios mo'y nagapaluna ana. Mo din na nga ang kasulatan nagasulti nga wala gid tay angay ipasigarbo atubangan sa Dios. Wala gid tay ikapasigarbo atubangan sa Dios. Tungod kay siya mo'y naghatag tanang butang aning kalibutan na. Tanan nga gikinahanglan sa tao, tanan nga katakos nga mo'y gigamit sa panginabuhi matag adlaw aron mabuhi ang tao. Mao na nga diha pagkahibalo nako nga nakita nako sa kasulatan nga kana tanan nga maunghan ay tanan gisisgutan sa kasulatan. Dito nako nakita nga kita diin tao nagtinabangay ta sa matag usa nga wala nato makita. Wa lang ta makakita na. Una-una unsay hinungdan nga wala ta makakita na. Labi nagtaas kay ta og garbo. Mapagarbuhon kaayo ang tao nga naa siya kataas nga kahibalo. Pero nalimot siya
Nga ang maong kay balugi ka na sa pud ngadto sa laing tao nga nagauna. Mao din nga nag-ingon ang kasulatan nga wala gitay angay ikapasigarbo tubangan sa Dios. Kay siya mo'y naghatag sa tanang butang lakip na sa kinabuhi sa tao. Kana kaniadto wala ko na mas kita o wala ko na masabti. Kay mahinumdum ko sa batan-on pa ko kay nanagat man ni. Makigila-ila ka nya uso man tong laging sa unang panahon atong 60s, 70s ito sa 80s. Makigila-ila ka kinsa man ay usay trabaho mananagat lang in taon. Ang mag-uuma pod mo yun, mag-uuma lang in taon. Katong nanarbaho nga naay madawat nga sweldo matag adlaw. Mas kuan man ang ilang income mas posturaw sila kay makapalit man og maayong biste. Mo na makita nimo nga lahi ang ilang pamatasan kay garbo man tungod kay naama sila trabaho nga dili sila nanagat, dili pud sila naguma. Mo na ito nakita din sa kalibutan. Ug mo nang ang mga tao nga wala masayod nya nagkinabuhi lang og kalibutanon. Mo na may pitason ta magtamay ta. Unsa lang mo. Mananagat ra mo, unsa lang mo mag-uumar mo. Inana ang tao. Pero doon ay mga tao nga maligdo nga matarong nga dili pud magbuhat o dili pud makasulti og sama na. Kay doon na may matagi, doon na may kaugali yung hiyas ang matag tao. Kay pag matko na kubot, doon na gyud makita nato nga tao nga matarong yun. Makisulti. Matarong. Bisan og mga ang ilang kahibalo lahi taas sila kahibalo. Pero ang ilang mga panglihok pamaagi o mga sinultihan matarong. Ina na usa ka hiyas sa tao ang pagkamatarong. Muna gisulti sa kasulatan ang pagkamatarong iya sa pagkamatarong ug ang dautan iya pod sa mga dautan. Mao na nga sa atong pagkinabuhi kinahanglan makat-on gitag maayo. Ug mao ni kining kasulatan mao ni magapa tin-aw sa atong hunahuna para dili ta magmapahitason. Pareha ang mga tao nga kanang mga gitawag og ubos o kaayog sa labutan. Sama anang mga tao nga mga disable atong makita. Doon ay mga tao nga magtanaw na nga magbiay-biay mo og katawanan. Pero wala masayod ang tao na kanang tanan pagbuot na sa Dios. O diya pod pag-ila sa tao kung matarong ka ba o dili. E bisan makita na to na sila nga naa sila sa maong kahimtang. Kung imong tan-awon ang ilang kinabuhi, tan-awon nimo lang hitsura. Wala sila hikawi sa kalipay. Kay bisan unsa kakabos ang tao. Naagyapon na ang kalipay. Inana ang kinabuhi sa tao. May panahon nga malipay, paghisgutan may panahon sa kasakit, kaguol, paghilak inanan, gihisgutan gyapon na sa kasulatan. Kay mao na ang kinabuhi na to aning kalibutan na. Mao na nga pag makat-o na ang tao aning kasulatan o makat-o na siya pag kinabuhi sumala sa kasulatan, mao nang madawat po niya ang saad sa Dios. Ganito ang bagong langit o bagong yuta nga maghari ang katarong wala nay kasakit, wala nay paghilak o kasubo. Nga lahi aning diri sa kalibutan. Mao na nga sa ato ang pagkinabuhi aning kalibutan na nga doon na tay mga pag-antos. Pero gisulti diri pag-antos sa mubong panahon. Kay ang atong pagpuyo aning kalibutan na mubo ra kay atong panahon. Kaya kung atong makita, doon ay mamatay nga batanon pa, doon ay mamatay nga taas-taas ng edad, o doon ay mga tigulang na nga mamatay. Kanya wala ta masayod sa atong kaugalingon na. Mao na nga gikinahanglan nato, bisan pa og taas ng atong edad. Kinahanglan gyud ta nga masayod ta sa kamatuoran.
kay buhi pa ang tao doon na pa'y paglaom. Mo nasama kanimo karon nga namati. Usa sa mga pamaagi nga makatabang sa pagsangyaw o pagpahibalo sa katawhan bahin sa kasulatan ug unsa ang sulod ani ug unsay importante nga mabuhat sa tao. Mo na mag-ingon ko nga i-share ninyo ngadto sa uban sa tanan ninyong nailhan mga higala ninyo para makabati sila og maabri ang salabutan o maghat makasugod sila og abri sa kasulatan. Kay kining kasulatan tudluan ta. Ug mo na nga musaka ko og balay makita nako daghan kayo ni makita nimo kining gitawag man nig Biblia, Bible. Naidagko na yung mga gagmay. Unya kasagaran ako makita ila lang ginabutang din na nga murag ihalad kanang gibutang na diha nga murag sama lang sa mga ordinaryo nga mga butang imong makita. Unya moingon ko nga naaman di kay kasulatan diri. Una ako masulti. Now, ingko abrihan na kay tudluan ka na ba naghulat na siya kanus ani mo abrihan na. Maghulat na siya og kanus ani mo abrihan kay tudluan ka unsaon pagkinabuhi. Pagahin og mubo nga panahon ana alang sa atong kaugalingong kaayuhan. Kay kita mo ay magbuhat sa atong kaugalingong kaayuhan o kaluwasan. Inana lang masulti sa sama nako nga magtotoo. Simple lang kayo pagkigsulti. Umunang nag-ingon ko nga kasama karon nga i-share ni. Una mahibalaan o madungog nila nga ako ang kanang gipanulti. Kaya di man ta makadinay na matag-usa na to. Inana atong kinabuhi ni kalibutan na. Mutamay ta, mo BBI. Pero doon ay mga tao nga dili pun mag-BBI pero putin taas sa 1% kanang mag-BBI sa mga tao nga tanawon ubos og kahimtang. Ibisan gani kani adto. Makita nako sa kalasangan nganong dunay mamuyo nga mga tao dito nga kanang manaog diri og kanang madisimbre di sa mga syudad. Unya naa sila nagpuyo dito sa layo kayo nga magbaktas sila. Mahibulong ta. Ako sa una ignorante ko na nahibulong ko. Ug mao po na kita tanan tao. Kaya man ta masayod. Muna wala ko kabasa sa kasulatan. Dili ko kasabot nganong naa na sila sa mga bukid nga tuwa sa layo kay bukid. Matingala ka nga naa dito mga lasang pero nganoy naay nagpuyo nga inanang mga tao. Tungod kay ang kasulatan nagasulti. Pagsanay kamo, panganak kamo daghan sa kalibutan. O lupkan ninyo ang yuta kanang puy-an sa tao. Kay aron madominar ang mga mananap. Kay kung dili tingali og ang mga mananap na mo ay magdominar sa tao. Moton dito no kuno nakita nga ngano nga naa na sila dito. Nya maghunahuna tag unsa ilang panginabuhi kay inana man ang atong abuton sa hunahuna kay kita nang ginabuhi gud ta. Mao nang gikinahanglan nga makat-on yung ka sa kasulatan. Mubasa ka sa kasulatan dito ka makat-on. Tudluan ka. Nganong naa na sila unsa hinungdan nga mao na siya tanan. Dito ka makat-on sa imong kinabuhi. Labi na makasukad ka na sa pagtuo aning may balita. Kanang giingon sa Dios nga ipabago ang iyong kaugalingon. Aron iyong masayran kung unsay hingpit o makapahimuot sa Dios. Muna kung ang tao mubasa ani dunay pagtuo. Makasabot ka sa atong pagkinabuhi ining kalibutan na. Ug mahibalo ka og kinsa ka ug unsa ka. Kay tuluan man ka dire. Kung nasayod ka ba wala. Pero dunay mga tao tungod sa pagkamapaytason sa tao
Nga bisag wala masayod, muingon nga nahibalo. Ingon ana lang ang tao. O bisan siguro ikaw karon usa sa nakabati ani nga naana nga mga batasan na daghan kayo ang akong masugatan nga sama ana. Nga bisag walay kahibalo. Manulti mo naay kahibalo. Unya inig pangutana nimo bahin anang mga butanga. Ang itubag layo kayo. Ingon ana ang tao tungod sa garbo. Mo na nga kinahanglan ang magkat-on ang tao ni nganong giingon nga bulahan. Ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa risulat. Ang kabulahanan nga gihisgutan ana dili iya aning kalibutan nga material nga mga butang. Kanang gingharian nga giandam sa Dios, bag-ong langit o bag-ong yuta nga mao na giandam sa mga tawo nga mabulahan. Mao na gikinahanglan nato. Og ako manghinaot nga kini mga bahina nga gihisgutan ako sa kasulatan. Kini ginahuna nako ni sa akong panahon sa akong kabatanon. So wala pa ko masayod. Nya wala ko magdahom nga moabot ko sa kinabuhi nga makaabli ko aning kasulatan. O dito natudluan ko. Gidawat nako tanan ang mensahe pinaagi sa pagtuo. Gituhuan ako ni siya tanan ang gihisgutan diri. Dunay mga dili maayo nga likayan. Kinahanglan kanang tanan nagsukad sa pagtuo. Mao na nga ngano nag-ingon ang kasulatan nga bulahan ang mubasa ug ang mamati. Basta mutuman sa sulat. Kay ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdagikan sa Dios. Ug mapuslan pagtudlo sa kamatuoran, mubadlong musaway aron ang mag-alagad sa Dios masangkapan sa tanang maayong buhat. Ug mao na nag-ingon sa laing bahin sa kasulatan nga nagaingon. Ang dili magpatudlo gihikawan nagamong-among siyang kaugalingon. Gihikawan niya ang iyang kaugalingon sa kaayuhan. Mao na kanang dili ang patudlo. Mao na nga gipadayag diri sa kasulatan ang tanan nga mga tawo nga mabulahan. Ug mo ni atong mabasa. Paminawog maayo og kinsa ni mga tawo nga mabulahan. O bulahan ba nga sa mga butang aning kalibutan na mo na makita nato. Bulahan ang mga tawo nga mabulahan. Mo ni atong mabasa. O sa Lucas 11:27. Mo ni ang atong mabasa. Paminawa og maayo kung kinsa ni mga tawo nga bulahan. Una, mao ni una nga wali ni Kristo. Sama kanimo kung ikaw karon dunay kasulatan, sunda ang akong basahon. Paminawa og maayo kung unsa kinsa ni mga taong mga bulahan. Ug unsa ang mahimo ang ayang buhaton aron ta mabulahan. Mabasa nato ni sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 3. Muna ang atong mabasa. Magsugod ta sa 5:1 sa Mateo ngadto sa unahan. Hangtod ni diri sa hangtod sa 12. Mateo 5:1 ngadto sa 12 taman. Ang pagbasa sa kasulatan dili kay mobasa kag pila ka buok pagkahuman mosulti ka dili na sa inan. Ug mao ni siya. Mga taong bulahan mo ni siya atong ang wali ni Hesus dito sa bungtod. 5:1 sa pagkakita ni Hesus sa katawhan mitungas siya sa bungtod og bilingko dito. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudloan niya sila niining mosunod. Mo ni una niyang gitudlo. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios.
Mo ni siyang pasabot una nga mabulahan ang tao. Nga bulahan ang ilang nga kabos sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Mo na sama kanimo nga kinahanglan mo angkon yuta nga wala tag kabalo. Kay para mausat ta sa mabulahan kay masakop ta sa paghari, maangkon na to ang paghari sa Dios. So, sa 4, bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibok yuta. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Mao ni siya ang mga bulahan nga giskutan paminaw pagmaayo. Bulahan ang maluluyon kay kalurian sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo kun biay-biayon og daog-daogon sa mga tao o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Munid gilutos, gibugal-bugalan, ibiyay-biyay mao po ni. Mo'y nabuhat sa mga unang balikon ako pagbasa. Bulahan kamo kun biay-biayon og daog-daogon sa mga tao og bugal-bugalan og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Ug mo ni gisabot bisan sa unang panahon. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Kato sila sa una, mao gani na silang gipanglutos ang uban gipamatay nila. Mo na ang giskutan nga bulahan. Mo na gikinahanglan og gusto ka nga makat-on o mabulahan, dili na nimo makaplagan. 11:27 sa Lucas. Mo ni ang atong mabasa. Ang tinuod nga kabulahanan. Sa dihang nagsulti pa si Jesus niini, may usa ka babaye nga misinggi taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Bulahan ang babaye nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Pareha nang Maria, bulahan. Bulahan. Paminaw na to, kung moingon ta nga bulahan si Maria, kay mao si Maria may gipasabot ani. Paminaw, sa dihang nagsulti pa si Jesus niini, may usa ka babaye nga misinggi taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Bulahan ang babaye nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Kanang gikan lang sa tao. Pero paminaw og unsa ang tubag. Apan si Jesus mitubag. Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman ini. Bisan kinsang mga tao nga atong ingnon nga bulahan, wala na si kapuslanan. Kay ang gisulti. Bulahan hinuon, apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman ini. Kung magsunod-sunod lang kapag ingon nga bulahan na tao, walay kapuslanan na siya. Wa kay makuha ana. Mao nang gikinahanglan nga makat-on kita og unsa ang nasulat sa kasulatan. Kay kini mga bahina dili na nito mapaabot nga makuha sa tao og ikahatag sa mga tao kun dili kita gid ang magkabot ani pinaagi sa pagbuhat. Mo ning yung bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa nasulat. Muto si Kristo. Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman ini. Walay lain kung unsa ang gisulti sa kasulatan nga mo'y angay mabuhat sa tao. Kinahanglan gid mosunod ani. Kay dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili
Kato lamang nagtuman sa kaubuton sa kong amahan nga tuwa sa langit. Ug mo ning gipadayag ni Lucas o Lucas gipadayag ni Lucas so mga kabulahanan o mga kagulanan. Mao ni ang atong mabasa. Unya mitan-aw si Jesus, mabasa na to sa Lucas 6:20. Paminawag mayo kapitulo 6 bersikulo 20 sa Lucas. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon, bulahan kamong mga kabos, kay maghari ang Dios kaninyo. Bulahan kamong gigutom karon, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo magkatawa ra unya. Bulahan kamo kun ang mga tao nagdumot o nagsalikway o nagbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kung sila nag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay hinuon kamo nga mahitabo kini o pagsayaw sa kasadya kay dako ang ganti nga gitagana alang kaniyo dito sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Kung sa gihimo sa mga propeta, balikon ako. Bulahan kamo kung ang mga tao nagdumot o magsalikway o magbugal-bugal kaninyo. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. O gyapon sulti. Nga ang mga propeta gibugal-bugal ano. Sa 24, apan alaot kamo nga mga dato, kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon, kay kamo unya gutomon. Alaot kamo nga karon nangatawa, kay kamo magabangutan o maghilat. Alaot kamo kung magdaig kaninyo ang tanang mga tao, kay mausab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga mga propeta. Mao ni siya ang mahitabo aning kalibutan. Ang tanan nga gisulti dili gini siya mosipyat. Mao ni si Kristo ang nagasulti ini, nigayon siya dito sa Marcos 13:31. Mahanaw man ang langit ug ang yuta apan ang akong ipamulong dili gid mapakyas. Mao ni siya ang kabulahanan tanan nga maangkon sa tao. Maagian nimo mo nang mga pag-antos, mga paglutos, mga pagbugal-bugal sa mga tao nga mahimo ng mga Kristohanon. Ug mao ni kani ikaduha unang Pedro. Murag kanunay ni mabalik-balik ning maong kwan bersikulo kay giimportante kay ni siya nga ato ang masayran. Unang Pedro 4. Ug mao ni siya pagbugal-bugal, pagdaog-daog, pagkaulawan, mao na siya ug mao ni gipasabot ni Apostol Pedro. Pag-antos tungod sa pagka-Kristohanon, mao ni mga antoson sa mga Kristohanon. Bugal-bugalan, biayon, lutuson, bisag unsa ang ipanulti. Mga pangyubit. Ug mao ni mga alantoson nga gisgutan sa kasulatan nga gipasabot diri pag-antos tungod sa pagka-Kristohanon. Mga minahal kong igsuon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga mga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kini isipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo aron magmalipayon kamo inigpadayag na sa iyang himaya. Bulahan kamo kung di pa kaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo. Kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Sa 15, kinahanglan nga walay usa kaninyo nga mag-antos tungod kay siya mamumuno o kawatan o malapason sa balaod o hilabtanon sa uban. Apan kung kamo nag-antos tungod sa inyong pagkakristohanon, ayon ninyo ikaulaw kini. Pasalamati hinuon ninyo ang Dios nga kamo mga Kristohanon. Mao ni siya ang mga tawo nga gihisgutan sa kasulatan nga mabulahan.
Kung nag-ingon si Kristo, mahanaw man ang langit ug ang yuta nga akong ipamulong dili gid mapakyas. Muna nga magsugod na ta sa ato ang pagkabuot ani. Aron usa ta sa makaangkon sa kabulahanan. Ug hinumdumi, bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa nahisulat. Mao na siya ang kabulahanan tanan nga gihisgotan. Kay dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo-Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kaubuton sa akong amahan nga atuwa sa langit. Mao na siya ang kamatuoran nga gitudlo diri sa kasulatan. Pero saon man nato pagtuman sa kaubuton sa Dios kung dili ta magtagad. Kung saon man nato pagtuman sa kaubuton sa Dios kung wala ta masayod. Kung saon man nato pagtuman sa kaubuton sa Dios, bisag namati ka unya dili ka magtagad. Muna pag-abot sa panahon, kanang mga tawo nga naa sa kasakitan kanang gitawag og impierno. Usa sa gipakita diri nga pruweba nga ang mga tawo nga naa sa kasakitan. Ang atong hunahuna mao gihapon ni siya, dili ka malimot sa tanan. Unya mag-antos ka dito. Magsyagit, magkagot ang imong ngipon, magsyagit ka. Mag-antos ka sa kainit. Dili gipadayag kaning gisulti diri si Kristo ang nagpadayag ani. Kini gipadayag ni diri aning kasulatan aron ang tao makakaton nga ang mga tao nga tuwa sa kasakitan ang hunahuna mao gihapon dili mawala ug mahinumdom diri sa kalibutan nga naa pa siya diri. Ug mo ni atong mabasa kining sa 16:19 sa Lucas ang dato og si Lazaro. Kini gibalik na nako ni. Pero siguro basig gamay pa kayo nakabati ani. Morning sa pagbalik nako do na poy uban nga makadugang usa ni siya nga parte nga mopabukas sa hunahuna sa tao. Kay pag-abot sa panahon sa kasakitan wala kay laing basulon ang imong kaugalingon nga nakabati ka man unta sa mensahe apan nganong wa ka magtagad. Ug mo ni atong mabasa. Kining Lazaro diri usa ni mga pait sa pagkinabuhi aning kalibutan na nagantos sa kapaitan. Ug ang dato nga buhong matag adlaw. Ug mo ni atong mabasa. Ang dato og si Lazaro. May usa ka dato nga nagsulob og mahalon kaayong bisti ug nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. Buhong kay dato man o. May usa usab ka kabos nga ginganlag Lazaro. Ang iyang lawas na lukop sa mga nuka. Naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumho nga matagak gikan sa lamisa sa dato. Manuol usab ang mga iro o mutilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab o gilubong o nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya mihat siya og nakita niya didto sa layo si Abraham o sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham. Amahan kaluyin taon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Mo ni kita dito nga si Lazaro nagantos sa kapait, siya sa kabuhong. Padayon ta. Ang datong amahan kaluyin taon ako ug ipadala si Lazaro diri itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit ining kalayo. Apan si Abraham itubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan. Nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lulo lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri. Samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa niining tanan, ana ay lawom nga bungaw,
nga nag-ulang kanato aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo o gikan diha nga ri kanamo. Ang dato mitubag, kung mao ka na amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala sila sa ngadto sa amo. Kaya aduna ako'y 5 ka igsuong lalaki, paadtua siya aron kapasidan-an sila aron dili mahian niining dapit sa kasakitan. Si Abraham ito miingon, atoa dito si Moises ug ang mga propeta nga nagpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises ug sa mga propeta. Ang dato mitubag apan amahan dili pa ka naigo. Kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gyud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila mati kang Moises ug sa mga propeta, dili gyud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Unsay boto na? Dili gyud makabig aning tinuan pagkakristohanon. Kinaaman ang kaluwasan dire. Mo ni gipakita dire nga ang mga tao nga naa sa kasakitan kanang gitawag og impierno mahinumdom sa kalibutan ug mao na ang tanan magbasol sama kanato nga nakabati. Kini usa ni sa prueba nga magpabuka sa mata sa hunahuna sa tao. Sama kanatong tanan nga nakabati nining mensahe, kamo nakabati ani ron nga kini nga time nga programa nga Pizza 24 may sa bulan sa Hulyo, adlaw nga Biyernes. Usa ni sa mga prueba nga makapabuka ni sa mata sa hunahuna sa tao aron makat-on kita pagsusi o pagpangita sa atong kaluwasan. Mao na nga sama sa gihapon maayong ko nga i-share gini nito pero daghan ang makabati ani. Kay para mapukaw ang ilang salabutan, mahibalo ug unsa ang tao nga mag-antos dito sa kanang gitawag og impierno. Mao ni siya ang gipadayag sa kasulatan, usa ni sa pagpadayag sa Dios nga ang mga tao nga naa dito mo na mag-antos. Kung mao na sa katapos sa hukom dito nga magatubang dito aron hukman katong tanan nga wala sulat sa libro sa kinabuhi. Ug hukman ang tao, ang tanang mga bakako nagsimbag mga Dios-Dios, malaway ug ang tanang mga bakakon itambog sa linaw nga kalay ug asupre nga maong ikaduhang kamatayon. Timan-an nato na siya kana tanan nga gisulti dinha kanang bakakon. Unsa may buot pasabot anang bakakon? Ang makasabot anay katurang maayog sa labutan. Pero ang mga tao nga dili maayog sa labutan, maay kayong mutabon sa sayop. Ug ang itabon labi pang sayop. Ug mao na nga dili ta makalikay sa silot. Kay wala tay mahimo sa atong kaugalingon, wala tay ikapanalipod at tubangan sa Dios. Nasama sa atong makita aning kalibutana nga dunay manalipod kanang gitawag og pitipindir. Wala nay kwenta tubangan sa Dios. Kay wala gyud makadipinsa nato ngadto pag-abot sa hukmanan. Kay kita hukman ta sumala sa atong binuhatan. Ug maapil unya ta sa tanang mga bakakon. Itambog sa linaw kayo og ang mga bakakon. Unsa may buot pasabot ang mga bakakon? Ang mga tao maig panabot mao ray makasabot ana, pero katong mga taong dili maig panabot, magpadayon na sila og mga tarungan og bakak para idugang sa bakak. Mo na mahitabo. Mo na nga panahon na nga mag-abri ta sa kasulatan, magtukita, magbuhaton nato atong kaluwasan. Ug hinumduman nato na samtang nagsulti pa si Jesus, dunay babae nga misinggit taliwala sa pundok nga nag-ingon. Giingnan si Jesus. Bulahan ang babae nga nagsabak ug nagpasuso kanimo. Pero unsa may duna bay kabulahanan giuyonan ingon ba si Kristo tinuod nga bulahan? Pero unsay giingon ni Kristo? Si Kristo miingon, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagatuman ini. Mo na nga panahon na nga mamati ta para makatuman ta. Kay bulahan man sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagatuman ini. Mo na tinguhaon nato pagtuki sa kasulatan o tinguhaon nato ang pagtuman
aron maangko nato ang kabulahanan sumala sa gipadayag sa kasulatan. Ingon ana lang atong pagkinabuhi aning kalibutan. Pag makat-o na ang tao, dito makabaton ka na og paglaom. Malahi ang panghunahuna sa mga tao nga espirituhanon o kalibutanon. Sama ka nako. Pag abot sa panahon nga gitubag ang akong paghangyo sa Dios nga tagaan ko bag-ong dalan sa kinabuhi. Ang ako lang na matikdan nga dili na ko ganahan nga makigugoy-hugoy ana nga may kiguban sa mga taong kanhina kong kauban. Kay ang tanan diri nga gisulti sa kasulatan kung masunod sa tao, mahitabo gyud. Mahitabo gyud na sa atong kinabuhi. Dili gid ta pakyason. Mo na nga lahi na, dili na malipay ka makiatubang nila pero sa mga buhat nga kanang kalibutanon dili na ka malipay. Lahi na ang imong unahon na tungod kay dili naman ikaw mo nagmando sa imong kun dili ang espiritu. Mo na kalainan sa mga tao nga kalibutanon ug mga espirituhanon. Unya ang mga taong espirituhanon dili basta-basta magsulti. Kay gipasidan-an mandaan nga mas may paglaom pa ang labing buang nga tao kaysa magpatakal ang og sulti. Dili gyud na makapatakag sulti. Mo na nga sama kanimo nga nakabati. Mao na ni panahon nga magasugod na ang tao pagtuki sa kasulatan. Kay kita gyud ang magtuki sa kasulatan. O mao ni matkunan lang gyud nato nig maayo kaning gisulti diri sa Mateo 7:21. Usa ni nga matngunanan og angay kita mag-amping ani sa atong kaugalingon. Mateo 7:21. Kay kita tanan inana ang atong kinabuhi. Mateo 7:21. Dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kun dili kadto lamang nagtuman sa kaubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Mo na, unsaon man nato pagkabuhat sa kabuton sa amahan kung dili ta mamati o dili ta mubasa. O bisan mamati ka o di mubasa o di ka mutuman. Bulahan ang mubasa o ang mati, di kinahanglan yun ang pagtuman. Sa 22, kini mo'y bantayanan ni sama sa tanan nga nagahupot o kasulatan. Bisan ako, usa ni siya nga giampingan ako mayo nga nahadlo ko aning mga bersikuluhan eh. Nga usa ani hinungdan nga ngano nga naa ni siya. Kay mauni nagpaligon atong giingon nga ayaw po niyang gisulti sa Dios kay silutan kaniya og ipailan niya ang pagkabakakon. Binuang ang pagsalig sa kaugalingon nimong hunahuna. Mas may paglaom pa ang labing buang nga tao nga magpataka lag sulti. Kini mao ni siya ang gipasabot ani mo ni siya. Niadtong adlaw daghan uni ang moingon kanako, Ginoo, dili man nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios. Naghingilin sa mga yawa og naghimog daghang mga milagro pinagi sa imong ngalan. Unsa may gitubag diri? Unya ingnon kunya sila. Wala ako makaila kaninyo. Mga makasasala pahawa kamo. Kini dili basta-basta ang paghupot aning kasulatan nga mayano-yano lang nato ang pagpanulti. Hinumduman lang nato nag-ingon, mas may paglaom pa ang labing buang nga tao kaysa magpataka lag sulti. O gani ato makita ni karon daghan kayo ang nagbuhat ani. Kanang ato makita kanang gitawag og healing. Nga makalakaw kuno ang mga buta, makakita ang makalakaw ang bakol, makakita ang buta. Nya na makita na ko sa TV, makakatawa ko sa magtanaw ko, makatawa ko, magatanaw. Bisan ka mo nakakita mo na sa TV. Mao na siya atong tan-awon og maayo nga kita nga maghupot sa kasulatan ining atong kaugalingon may atong susihon. Matagpulong dire. Kinahanglan nga hatagan nato nig importansya alang kanato matag usa labi na nga naghupot sa kasulatan. Sama nako. Hinumduman nato nga dili kita makadugang ani. Hinumduman nato nga sa kasulatan dili kita makasaysay ani.
Kaya ang Dios wala maghatag bisan kinsa sa igong gahom aron pagsaysay. Mula na siya ang mga angay batunan sa tao. Labi na nimo nga nagunit ka na karon kasulatan o nagtuo ka nga ikaw makatudlo na. Pero hinulom nga naghimong mga milagro, nagsangya sa mensahe sa Dios. O naghingiling mga yawa pinagi sa iyang ngalan. Pero kung sa ingnon ko na sila, pahawa ka mo mga makasasala, wala ko ka mo hiili. Mo na itong timan-an og maayo. Kini mga butanga nga paghupot aning kasulatan, dili ni siya katiaw-tiawan, nga magyano-yano lang tagsulti nga bunga sa atong una-una. Maunay angayan na to, nga ampingan og maayo. Kay kunahuna, tao lang ta, binuhat ta sa Dios. O dili ginato matukib ang tanang gibuhat sa Dios. Mo nagitagaan tag gitagaan tag kaikag, gitagaan tag interes sa pagsusi sa mga hitabo sa kalibutan. Pero wa ta ni hatagi og hingpit nga pagsabot. Mo nang gihatag magisusi ta. Mo nag-ingon nga busay na paghunahuna ng mga butanga. Dili naman gani matugkad sa salabutan sa tao ang balaod. Mo nang dili nagta maghunahuna ng mga butanga nga dili na makabot sa hunahuna pagsabot. Nya mo nang mga tao nga tungod sa ilang pagsabot wa na mubunga naglahi na ang mugawas sa baba mo nang dito na makita o ako nakakita ko ana. Ingon ana, lisod kayo malimbungan ta sa atong kaugalingon. Nga mosalig tagmay sa atong kaugalingon ngunang binuang ang pagsalig sa kaugalingon mo hunahuna. O maghunahuna ang tao nga dunay kahibalo. Kaya ang kasulatan nagapadayag na nga ang tao nga naghunahuna nga siya nasayod sa pagkatinuod wala masayod sa angayan ng mahibaluan. Mo nang mga tao nga sobra pagsalig siyang kaugalingon. Mo nag-ingon ni Apostol Pablo nga buot sila mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang ipanulti o gipamugos. Mo nang isulti nga ingnon ko sila. Pahawa kamo makasasala, wala ko kamo hiili. Ug dunay prubaw katong giingon nga niingon si Juan. Ginoo nakakita mig tawo nga nagsangyaw sa imong ngalan og nanghingiling mga yawa. Amo silang gibadlong kay dili man sila kauban nato. Ug mo ni ingon si Kristo, ayo sila didi kay ang dili bato kanato dapig kanato. Basta musulti lang ka nga naa nasulat. Mo ni bot pasabot ana nga tin-aw kayo. Kung unsa gani ang nasulat, mora po ni atong isulti. Dili na ta makadugang ani. Kung dugang ta ni, musulti na ta magbuhat na ta atong kaugalingon mo nag-ingon nga ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulaag lang. Mo na may tabo. Magpatibulaag tungod kay ang isulti lahi man. Kung kana usana ni atong adlaw daghan unya mo ingon kanako. Mo na matgunanan kayo. Mo bitaw nangangano nga nagsugo ang kasulatan sama sa tanang magtotoo kinsa may gipasabot ani. Ang tanang magtotoo sama kanimo ikaw nga nakabati ka nga naa kay pagtuon, naa kay gituhuan. Alang ni natong tanan sama kanako usa man ko sa magtotoo. Usa ko sa mga magtotoo sa kasulatan. Ug mao nangangano makasulti ko sa tinuod tungod kay ang akong gituhuan ang nasulatan. Mao na nga kinahanglan tanang magtotoo sama kanimo usa ka sa magtotoo. Ug unsa ang imong nabasa kinahanglan maoro po imong isulti. Mao na nga masako paghari sa Dios. Kay mo na yon ang dili mutabang, ang dili dapig kanato na kanako bato kay kanako. Ang dili mutabang pagtigom nagpatibulaag lang. Ug mo na kanang giingon ni Apostol Pablo nga 1:7 sa unang Timoteo, nga buot silang mahimong magtutudlo sa balaod sa Dios apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti o gipamugos. Mao na siya ang kahulugan ana. Tinaw kayo ang kasulatan dili na nako gisaysay kun dili ang nasulat lang mao na siya ang nagjuin nga mga bersikulo
nga nagsuporta nga nagpamatuod nga mao na ang tinuod. Dili na bunga sa isip sa tao nga magtampo-tampo ta nga mao ni akong opinion, mao ni opinion unya makasabot mo uyunan na putong iya kay kung dili to nimo uyunan mabikil man to diha na mo magsugod og bikil di na mo mag-uli. Adi mas masilo na nga wa man ko napigi ato ina naman kalibutan mo na siyang pagtulunan nga iya sa kalibutan. Pero ang imo gani panulti labi nagtan-aw nga maka naay tawo madani mo tuo. Gamiton to puti-puto niyang lipaya kay gigamit kay mo sa epektibo day akong gigamit nga sulti. Kay niuyon man sila nako mo naggarbo. Ingon ana na siya ang kalibutanon nga pangunahuna. Pero dili na magamit dili atubangan sa Dios. Una-una lang nato doy gipadayag tanan. Nga gihimong uli bili ang kaalam. Sa makian manon og sa batid sa lantugi. Kana lang may atong hunahon og maya. Mo na nga ang pakiglantugi dili na magpulo sa tubangan sa Dios. Sa mga gitawag og kanang naanad og lantugi, gamiton si Apostol Pablo nga si Apostol Pablo nakiglantugi. Mo na ilang tanaw si Apostol Pablo na lantugi, debate. Di nagi debate mo na mo debate po sila kay na may debate. Pero unsa may gipakiglantugian ni Apostol Pablo? Sama ba sa imong mabati kanang gitawag karon nga pakiglantugi debate? Mo na tan-awon sa kasulatan. Tinuod nga nakiglantugi siya. Pero ang iyang pakiglantugi, gipamatudan niya nga si Jesus mao ang Mesiyas. Mo ni iyang pakiglantugi. Ug nakiglantugi siya dito sa plaza ngadto sa mga katong magtutulo sa Epicureo ug Stoico nga ingon siya nga kanang Dios nga wala ninyo mailhi mo kano ang akong ipaila kaninyo. Putong sulti siya mo nagpaila. Unya ang katong mga tawo nagtan-aw mo ingon nga unsa bay buot ipasabot aning ignorante nga nagpakamaalam. Inana na mga isip sa kalibutan, mo na matuman tong hinumduman ang mga bulahan. Bulahan kamo kung biay-biayon pagkaulawan o butang-butangan sa tanang pagkadautan. Basta musunod gani ka aning nasulat. Mubasa, musulti gani ka og unsa ang nasulat. Mao na masugatan nato na, masugatan nimo na og unsa mga pagbiay-biay. Una, wa man kay alamag, di man kakasabot, di man ka mosaysay, ina na mo na siya. Mo na nga ngano nga kini mga kabulahanan ipasabot diri tanan kung unsa paagi na tao mabulahan. Dili ka mabulahan kung dunay tao nga imong gidaig nga mauna siya mauna. Bulahan ka, bulahan ang babae nga nagsabak o nagpasuso kanimo. Tanawa og duna bay madawat nga kabulahanan unsa may giingon? Bulahan ni noon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman ini. Mo nang sama kanimo ikaw nakabati ka nga ang kasulatan kinahanglan yung ka mamati o mutuman para mabulahan. Kana mo na'y tinuod nga angayan natong mahuptan. Gawas na wala na'y lain. O hinumduman nato na dili nato makuha na sa tao, sa gawas sa una-una sa tao. Kini lang ang magtudlo nato. Wala na'y lain nga ikadugang pani. Kumplito na ni siya. Nakaprogram na siya og dili na gini siya mausab, dili madugangan og dili makuhaan. Mo na, buot kang mabulahan, basaha, pamati, o basaha, tumana ang nasulat, aron ka mabulahan. O din lang kukutob ako maghinaot nga, kitang tanan karon nga nakabati sa maong mensahe, gikahinangop ninyo ni siya, kay kini mauni ang kamaturan. Ug ipatik unta ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug una-una kay kini mo ni mag-amping kanato matag adlaw. Kini mo ay magapahinumdum kanato, magagabay kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ug maghari unta kanunay ang Dios kanato aron makabaton kita og kalinaw sa kinabuhi. Magsangkap unta sa tanan natong gikinahanglan ug maghatag unta kanunay og mayong panglawas. Ug nabati na nimo ang tanan nga mabulahan. Busa tumana ang imong nabati para maangkon natong tanan ang kabulahanan. O dili lang kukutob ni Higala Florentino sa tira nga niya sa tagom
manamilit kanyo may gabi ka na tong tanan o hanto na pud sa sunod kita na sad ko ninyo.